Jesus. So, ano ako karon maghangyo sa itong Ginoo Dios na ang tanan ginituo kang Jesucristo na mao ang atong Ginoo na siya namatay o gibanhaw sa Dios after 3 days. So, sa tanan nito, ug ang tanan nga nakadungog aning mga pag-ampo, ayaw kalimot. Mark chapter 11 verse 24. Tuhui nga maimugay kani, maimo gayud kani. Ug ayaw kalimot sa Santiago o James chapter 1 verse 6 to 7. Kung magduha-duha ka, ayaw na lang pagdahom mo kini maimo. Usa ang akit karon alang sa pag-ampo sa tanan kaiwan sa mga sakit o panalangin sa tanan nga maayo gikan diha sa langit. At una sa tanan, mangayo kita pasaylo sa tibuok natong kinabuhi. So bisan ako na sulugoon sa Dios, makasala gayud sa tinanawan man kung muna man o sa tanang binuhatan. Usa karon mangayo kita pasaylo diha sa iyang tubangan sa dili pa kita makahako. Yes, hallelujah. Thank you, Jesus. Father God in heaven, in Jesus' name, ani ako karon nimong sulugoon mo pabsanon mo ang di kanimo pasaylo ako Lord sa tanang sarap, tinanawan man, hunang-huna man, sa tanan pinuhatan, masupak di kanina. Basta Lord God, ako mapasalamaton daan, ganasayad ako, na kaming tanan, katawag di kanimo, magapasaylo diha-diha ako sa Lord God. Salamat sa ulay katapusan, ug ang tanan Ginoo. Ako mapasalamatan, pinagisig ng bugtong anak, na si Jesucristo na among Ginoo. Amen. Ug karon, mangayo ako diha, sa tabangan sa Dios nga mapabsan ng alam sa nituo kaniya. In Jesus' name, in Jesus' name. Father God in heaven, in Jesus' name. Lord, ani ako ang imong sulugoon. Maghangyo diha kanimo, Ginoo. Lord, bisag kinsa man karon ay gibati nga nituo diha kanimo, Lord God. Gikan sa ulo, sa tanan sulod sa kalawasan, ang tanan Ginoo nga nakita nimo, Lord God, na kini sakit. Kaysa Isaiah chapter 53 verse 5, Lord God, wala na kami mga sakit apan, Lord, na ay mga sakit ang matag-usa tungod sa mga datang espiritu niya sa kalibutan. In Jesus' name. In Jesus' name. Sa Lord God, Holy Spirit, ikaw ang tanan-tanan magkapagawas niya ng sakit, kikan sa ulo, sa sulod, sa lawas, sa mga panit, sa mugawas dito sa lapalapa. In Jesus' name. In Jesus' name. O kining tanan, Lord God, ang tanan gibati bisag unsa high blood, arthritis, allergy, ang tanan Ginoo nga mawala kini sa ilang kalawasan, sa tanan Ginoo nga nituo diha kanimo. So Lord God, kining tanan ako kining pasalamatan pinagi sa ngalan ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen and amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God. So ang tanan mo imon, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. So all glory to God. So, sigun sa inyong pagtuo, maayo kami Santiago, chapter 5, verse 14, paingon sa 15, or James, chapter 5, verse 14 to 15, mabasa. So, over to God. Thank you, Jesus. So, Jesus loves you, and I love you all. Bye!